Natumbok na sa kapulisan sa Labangon Police Station 10 ang riding in tandem nga manag-uyab nga gipasangin lang na nulis niadtong Domingo, Hulyo 30 sa Barangay Punta Princesa, siyudad sa Subo. Nakuhaan og CCTV ang pagsibat sa duha ka mga sospek sakay sa motorsiklo. Base sa record sa Police Station 10 sa Cebu City Police Office nga usa ka lalaking biktima nga molupyo sa Punta Princesa ang naglakaw sa dapit sa Enriquez Compound. Giatangan puno kini sa mga sospek ang biktima ug gikapkapan. Nakuha ang cellphone ug ang pitaka nga adunay sud nga kapin sa 4,000 pesos. Sa gihimong follow-up sa kapulisan, natumbok ang mga sospek kinsa man nag-uyab nga notorious na sa ilang dapit. Nakasibat na kini og padayong gipangita sa mga otoridad. Ang ngan sa suspect ma'am Gisir Situsta Banson na identify ni kay ilado po ni sa diri ma'am kay maldito man kuno ni